Guys, maniud to taninjo, guys. Kaya mo sa dia. Eh, tiil mo ni plastar. Nagsabaw mi og chicken. Chicken. Nuknok. Ag manok ni Papa Gabriel isang gisabaw. Celebrate sa Father's Day. Ah, happy Father's Day, Pader. I love you. Thank you. Mwah! Pakis. Thank you, Amerikano. Grabe, di pakis ang hinarag. Na naman siguro nilain. Kiss. Di pakis. Atang kisan mo, ingon man, mulikay man man sa tik. Mga baho, tao takaliho. Ako, uy, kaso nga naman maliig baho. Paningat. Uy, irak ka. Di na pakis, guys. Duda na ko dani. Nito, nito. Duda na sa ko dani. Ikaw gadud. Happy Father's Day, tanang laki. Tanang laki, tanang mahan, tanang mahan. Happy Father's Day sa tanang amahan. Naning tibuok kalibutan. Happy happy Father's Day. Happy happy Father's Day ninyong tanan, guys. Og labi na rin tatay sa hang irpat. Happy Father's Day, Pader. Nawa diha to aning lakaw og sa zoo. Ako ma. Di pa ka Father's Day. Kinkintot pa ka. Happy Father's Day ni Tatay Ariston. Happy Father's Day tayo. Og sa tanan-tanan. Happy Father's Day sa mga brothers-in-laws. Brothers-in-laws. Sa mga brother, Happy Father's Day. Og sa mga brother-in-law. Happy Father's Day ninyong tanan, guys. Maniud to talinjo. So, duda jud ko, guys, kay nganong di naman ipakis ning hinaragan eh. Nganong di naman ipakis ni duda jud ko nimo pa na anag jud kay bag-o. Bukan na kinis gabi eh. Ha? Buong na ko nang jud kinis gabi eh. So, May nadyak ng bughata. Delikado dai, guys, kay sa kuno mahinadyak mabughat. Ilan na. Hadlok dai pa hadlok. Nganta ninjo. Hindi, ngutan ka nga. Father's Day pa. Di mo ka kin. Ang Ken, kinuha pa mo greet ni Papa. Ikaw, Ken. Hindi ako rin intek atas Ken Ken. Ilan. Pwede na pizza daan kin oh. Taon na ito tanin guys. Marami at arang i-video kay arong kuan. Napasong. Nada napasong. Nagtabli ko. Ito tanin jo. Ito tanin jo tanan. Sa mga pader diha, hani na noon. Happy Father's Day. Ay, nag sa kabuluto pa ba? I love you so much. Pag nila mo ko bitsin, ana daw pod. Asin ra gamay, guys, nagbutangan og paminta o pait sa kayo. Pait sa kayo no. Happy happy Father's Day sa tanang amahan ron. Sa mga inahan nga napakaamahan, Happy Father's Day ninyong tanan. Kin ba? Ha? Kin ba na? Eh. Arang kalimuta, kawan nun bete. Tara ba may daghan labhan? Kagulti pa. Mga tayong defect pa. Napakada. Eh. Hindi. Naman, atos inda. Happy Father's Day. Ano mo? Gilitan mo. Bubu, buham, buham, pamilya. Bilitan, pag bilitan din mo eskwela kay sabi nga ng pagkatiguan. Kaya, parang di ka eskwela ya. Human man kag-una, tabangin mi gasto sa mong mamahod. Human kag una, human man kag-una dun. Parang di eskwela, ako na yung college sa Alicia, guys. Grabe. Na may college sa Alicia, kuya dahil mo di maningkamot nga mauna ka human. Kamot ko kaya, makahuman kaya. Doon pag binugoy. Ha? Hindi tayo na. Bigagan. Ano yung bilisan niya? Ha? Isa pa imong kuan pa, pamati pa nga. Karon na mo greet nimo Happy Father's Day. Ha? Isa pa mong pamati nga, may mo greet nimo Happy Father's Day imong mga anak. Ano pa dyan? Nga. Di pa ikadyo nga nana kay liwat. Ano tayo anak? Mo dyan ay kinakuanan, guys. Ning kalibutan na. Na na meaning atang life, basta na tay anak, pero wa tay anak. Na mangyapon meaning pero lahi ra jud. Yung medyo na natay liwat kaya rumaning kamot ta. Ano? Yung pala. Na guys. Lahi ra jud basta na tay anak. Diba? Mga kamo mga kuyas, paningkamot ka jud mo, makahuman ni taon mo eskwela, jud mo binugoy. Dili sa mo, di mo anak-anak. Yung blundok na mo. Eskwela sa mo, unsa mo panganak kung na mo human. Sabot. Mungkin. Balag na anak mo, 20 ba tagahaman ng eskwela? Gagawin ko 20. Ngalak ko kag 20 kin. So, ang imo ya 15. Ha, ang imo pila ka buok. Basta mahuman nag-eskwela. Kung di pa mahuman eskwela, wa say nabuyag. Sabot. Sabot tadaan ha. Isara ko kuya. Magsabot tadaan, basta kay magsabot ta, bahalag pila inyong anak inog ana na may mahuman, kuna naman mo ibuhi, guys no. Asa man ang daghan-daghan og anak unsa wa tay pangbuhi. Guys no. Luoy ang mga bata. Itaw, eskwela sa dulo yung hunahunaan ha, gusto ng uwag-uwag kaya mo lit ka ng mga lisik. Ang galing mo, lato-lato ng yung lisik kung mga uwag mo sa do. Yes, no. May balik sa merkado, kung to nga makadisgrasya. Makadisgrasya lagi. Nga ba yung mga bata? Pwede na kung tiri. Na guys, lagi pa ka ano guys, pero magahang Father's Day. Itaw. Ka ana-ana anda. Ha? Ang ka na ana. Ada aroy, masige po ana-ana lus-lus. Bughat para man kamo ana-ana ka dud. Na ako bati, kaya mo labain. Oy, sus Ginoo ko na unsa na yung porma inday, mura naman kag iri gibidli. Oh, long shit chi hag mong batang gamatoy, lami ama lagi na be. Wow. Lami. Sus Ginoo. Biting. Niya, oy. Sama na be. Ajoy pahit sa sanina na mabuling nag imong sanina. Nagdilaman kay unsa mag-ilis unsa. Ay, magulag ka. Mia, oy, nga ang tanin cho. Kimit. Oh, graun. Hala kuya. Bao, sa. Day nara ba kuy? Day, naro ko napalit lato-lato, day. Gamay. Na ko napalit lato-lato unsa lahi nog style tong imo. Kaw, sibog kaw, sibog. Sibog. Na ko laing style nga lato-lato ang ihatag imo arang kabiho ka do. Imo lang sukol pa. Tigil sa kuya. Hindi mo mapatay boy. Day guys, na ako ihatag ni Iliyang lato-lato, guys. Iliya, na ako ihatag nimo lato-lato day diya. Day guys, ang lato-lato. Oh. Dali. Ano ni Prada? Amo na lato-lato ron uso. Ngani, tulo man na kabuok. Kaya lulo pa na. Na guys, lato-lato ni Iliya niya. Tulo ka buok. Duha ra man to ah. Karon kay Iliya tulo ni ka buok. Nalipay kasi mo lato-lato. Tuhra din. Ha? Ah, grabe ang nga dyan kasi Papa Gabriel. Eh. Naol. Gatos. Sige na, uli 150. Nalipay ba kasi mo lato-lato day? Nalipay ka? Ha? Nalipay ka? Nalipay ka wa? Nalipay. Guys, naglato-lato na hari ah. Naghan na to sa among labjanan niya. Uy, nakahinang og nga ni lato-lato na. Wala ba? Ha? Wala. Lato-lato, latirat, lato-lato man to, lati, kuan ni, latirat, ha? Lati, latira, latri, latri ni guys, latri, latri. Latri, latri ni day. Lato-lato man tong ila, latri, latri ni imo ha. Original ni imo na. Wala ka mo. Ingan, ingan, chut, chut, chut. Yeah, guys. Kanaan laman day. Adto basakan aha, kay makahilo ni. Bunga man na rin tuba-tuba guys. Mangyalap just Papa Gabriel kay hinumdum man ko mapapalit ko sa lato-lato unsa umay lato-lato das alisyaw ko kay naeng. Karon laman hangiingan hangi ilad. Sunod na og nanay balik das alisya. Mapalit ta ha. Ma. Oh, atong gamatoy ra. Lato-lato lang sila ni kuya ma. Pero di ang tanang palitas iliya guys kay mahadlok ko unsag maigog isang bukton or bimag naong. Igo unsag kamot. Tadum-tadum unsag ang mga maing baji. Ya karon laman, lato-lato na. Da guys, hala lato-lato pa more. Dada ko. Nagpalit.